karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Siting na buhay. Hello, Dongket? Nang imang, limpyuhin akong kwarto diha. Anak ko mo pa uli. Oo, Dong. Nang imang, nahibaw ka ba kung nahain karon si Kuya Hans? Kuan, tuabad tigali sa bahay sa inyong apuhan, Dong. Ha? Nadawag man to na ko gabi Nagutan na ko nahain ang yawi sa kwarto sa inyong papa. Kaya wa ko numakit is caretaker. Mo ba? Ay, Dong, congrats na isa bagong kasal. Abi na ko kung di yun ka magpakasal ni Claire. Ayoko pa hilipayin na. Ay naunsa bang kamura ka magnaguuloy. Nang, ako na ang labing dimalas nga tao karong higayon na. Ha? Ay abi ba na ko og nalipay kas inyong kasal? Wa ko malipay ato lang. Napugos lang ko. Uy, hala pagkadako ang problema ha, Dong. Nang, mura ko gituo karon. Ha? Stilan, uy, naunsa na ko ni. Ikaw man untay happy ninyong duha ni Hans. Unya karon, ikaw na sa'y nag-uul. Hangtod sa hangtod agad ko nga mag-antos ini manang. Ay, naunsa naman ni uy. Pero doong kasal ka na ni Claire. Tunin ang imong pagpati o pagmahal niya pag-usap. Sama ko sa unang panahon, God. Ambot ba nang ay? Wa na ko makasabot na ko. Ay kanang usahay, doon na makita'y mga sayop nga desisyon nga kinahanglang ato na lang dawaton nga sayop. Apan atong trabahoon nga mahimong husto. Nang, nganong ingon ini man ang akong kinabuhi. Nganong tanang gusto na ko si Kuya Hans pang makaangkon. Bati na dyan kayo ni kinabuhi anang bati yun. Mas pa itingaling mo ari kaunas na kong bahay. Ari magsulti. Ay! Uy, hala! Hala, Ma'am Claire! Hala, unsa naman sa nang imuhang gilabay, ma'am? Labad akong oro ng aso ni. Ma'am, ayaw pa da sa imuhang ma'am. Kay Mabdos baya ka. Unya? Ay pa da ng kalabad sa mo. Ipaunsa man ni mo nga maglagot magikunikat. Tanawag hain si Ron. Tuwas iyang studio. Angay unta nga nagbiyahe na miron. Ma'am, usahay ang atong gi-expect. Dili gyud maoy mo abot. Labi na kung wa mauyon ni sa duha. Ha? Sa ibot may ipasabot ng ason? Ay, wala. Wa mamoy. Manlipyo na ko sa Ayaw paglakaw ng ason. May isugo pa ka, ma'am? Gusto ko lang klarohon ang imong gisulti. Ang wa mauyunis duha. Unsa mo ko na ibot ipasabot ini? Ha? Kuan ba, ma'am? Kanang... Klaro kaayo, gipadungog-dungog ko nimo. Wala, wa arabag yun, ma'am. Wa, ma'am, oy. Usabay pa dungog ba, ma'am? Oy, wa, taon. Sulti ko sa tinuod nang. May relasyon si Ayasa o Kent, no? Aha? Oy! Wa, yun, ma'am. BFF ra na sila. Suod lang ba? Suod. Aleche! Oy. Wa pa man sa kadinhi sa dihang nagkasuod sila, ma'am Claire. Hoy, nang ason. Tabag. Tabagi ko ng imong anak, ha? Nga dili makig BFF sa kumbana. Kay mapusilan gid ako siya. Uy, ala! Uy, kakuyagod ni mo, ma'am. Mamusil di ay ka, ma'am. Oh, mamusil kun ako'y maglagot. Uy. Ako na nang bana si Kent. Og dili ko gusto nga suuro na siya glain. Lo. Dato ay giri kaayo ni sila si Hans ug Kent. Kaya doon naman sila mga sao pa. Mama Ayesha. Ni ang sagbay luwag mo. Ay, unsa mga butangan tani gatas, ma'am. Ay, ayun na. Onsi nga ni mo, lo? Ikaw na rin kong lulusa. Ako rin si Ayasa, Lolo Sam. Maayo may yun maminig. Uy, si Dung Hans. Uy. Ha?
Lola Sam, nakailan ka sa unang uyab ni Hans? Si Kara? Oo, nakaila. Ay, taga din, himan ko. Unsa? Taga din hindi sila si Kara? Ay, oo. Classmate sila ni Dong Ken. Ay, din himan mag-high school si Dong Ken. Samtang si Dong Hans ay dito sa syudad. Mao ba? Naaraman sa ubos ang ilang bahay kara. Mao ba? Daghay man ni silang yuta. Kaya mahilig man mamalit ang yuta ang amahan ni Dong Hans. Ay, dahil pa ato ba? Kumusta naman dahil si Dong Ken? Ay, sukad man kung namatay ang inahan ni Ken. Wa na siya matunog din eh. Di man din mamatay ang inahan nila. Hindi good mamatay ang inahan ni Ken kung ni Hans. Ma'am. Ano pagsabahan, may sulti ko ni mong anak. Dili ka ba na gusto si Dong Hans na mag-hisgot may sila ginkanan? Nga naman? Ayos Lola Sam, excuse una Ato na ako si Hans. Ay, sige ba sa ayaw sabat sa itong hisgotan, mama? Ayasa na lang, Lo. Ayaw pag ma'am na ako kay pobre ka ayaw ko. Sir? Mahal? May tuyo ka? Sa magipanrutin ni Lolo Sam nimo. Wa man. Nakigila-ila lang. Nangutan ako yung tagadiin ko. Unsa may mang gitubag? Akong giingnan nga taga-syudad ko. Maayo. Ayaw kong booking nga. Kung dili ka gusto masuko ko nimo. Di na mahitabo, uy. Kung doon na kay kinahanglanon din si Lolo Sam ang ingna. Kasi siya nagatiman ining baya. Okay. May buhaton ko sa taas. Ayaw paglakaw og layo, ha? I-enjoy ang imong sagbay luwag. Pero ayaw paghisgot sa nahitabo sa syudad. Yes, sir. Unsa? Yes, mahal. Good. Ay. Pero sa maning taon ko makakita ang mapahiyom sa Sir Hans, uy. Karaan naman di kanilang bahay. Kadagan ako sa mga nahita po inimpayan, no? O balik na ko sa akong sagbay luwag, uy. Hala, no. Mura man og mamatay sa konsumisyon tingali ni Ma'am Claire iniyahang kami niyoon. Hoy, nangason! Ay, nakitaan ko. Ako magkay papahungawan sa sapot ini babayhan na. Nangason! Ngano, Ma'am Claire? Ikaw ka? Kunain si Hans o Ayasa, Roy? Ay, wa ko mahibaw kung asa to sila mag-honeymoon, ma'am. Ipasuya ko ni mo? Wa, ma'am, uy. Kuan, mura magud hinoon bitaw maug ka nang sila na hinoy nag-honeymoon sa. Kay sila may nang langyaw human sa inyong kasal. Himantayon sa kano? Ay, wa man ko mamantay, ma'am. Nakita man na sa akong mga mata nako. Pero, ma'am, ayaw palabis ka lagot, ma'am, kay mabdus biya ka. Pero makalagot si Kent. Ah. Angay unta nga happy na may karon sa mga honeymoon pero nagpabisi-bisi ang tonto. O basin tinuod sa mga busy gyud siya, oy. Makalagot! Tatrabaho na ako, ma'am, ha. Ay, katawin ko gatas, be. Yes, ma'am. Pastilan, mura man og ako gikulbaan ini nga kamirang duha din hisbay. Ako magibapiksan sa kasuko ining bayhana ba? Oo, sige. Hala, ma'am. Antos, ma'am. Kaya nabugos man ka. Pero, kumusta naman ka si Ayisa sa ilang bakasyon? Maugili ang style sa mga bayi sa unang panahon. Naagiweranda. Klaro man ikayo gikan din yung mga bayi sa ubos. Lungsod na to ditong dapita. Ay.
Naayas aning hinumo na nga tong kauban, uy. Konsekent pa nga akong kauban karon. Sadya unta ni. Oh, uy. Ano sa mato? May lagupo? Muna man nagkikan sa luyuan ng bongbong? Ngano man? Oh, si Sir Hans man ron. Nasuko ni Sada. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!